So, yan. Ano kami, mag-reunion sa barkada ko. Yan tayo. Atin lahat yan. Bubaan eh, nawa. At ito. Saturday. Saturday. Dito? Yan tayo. Overnight mo da? Overnight? One day lang. Oh, one day lang. Pwede ka uban ha? Uban. Ha? Uban. Ay, uban. Uban ka na mo ang mag-day. Wala problema na. Buwangay. Roy, Indo, mga lang kayo. Uban na. Anytime, anywhere. Sayog tong. Sayog tong. Dyan tayo. Oh, ate. yan. Oh, hometown, nindot na. Mag-disco mo diya, bay. Ha? Mag-disco mo diya. Mak. Mabili ko muna ako. Chong, may mo chong. Ano dali, humpit na dali. Grabe. Abot kalsada dito la mami. Kanila mami da. Abot ang kalsada dito sa Oh, esquina. try tao sa kay ragya po. Uban ka na mo ha. Ako katawag ko. Sige. Nindot na di apon. Disco ta diha. Disco. Ako atak permit. Basta naka-LB ako, bala kayo. Madali si mami mo, naka-LC. Basta naka-LB ako, bala kayo. Nadali. Wala na ako. Andyan. Ano may grabe sa soap dito. Oh, sige kasi takay ko sa mga.
Meron pa, may next time pa ate. Huwag ka makalala. Marami na tugnos. Ito ka siguro rin. Next time. Oo nga, dad. Marami na tugnos. Ayun, namatay na kayo habang ichok ka eh. Chok na dito, namatay na. Yun, bugsay. Oy, bugsay da. Aw, Bugsay, naman. boy. Yun, di bol. Aktik ka, yun di bol, uy. Bro, what's up? Bugsay yun. Have fun. Hapon na yun. Yes, and I Yeah. almost died. Bugsay yun, bugsay yun. Almost die. Bikas. Almost died. Why? Kaya, kato na yun. Have fun.